Yan na mangga. Yan na. Mangga. Dara, mangga, dara mangga. Dara. Masaya pa. Ha? Saging mana? Woi, saging mana? Apa? Saging mana? Berdia. Mangga. Tungo ng buwan mangga saha atong gipasan. Karon, mangga. Ada na kita sa tuwing hinaguan. Nakakuha na kita, nakaani na kita mangga, nakaharbis na kita mga pila-pila ka dagko nga saging. May gamay na puno, simbukan dili, gamay ra tubo mangga. So, nara mangga. After na kita sa uwan. Anom, ay. Saan magan abdam to sa uwan. Mangga. Di ara mga ga, ang ato saging mga nakapit na makaharbis mga. Ay mga. Mga pilak-pilak adlaw dala mga. Unta mga di ta maunahan na sa kawatan. Sa taot dahil sa mga kawatan di amta dili ni labtan. Kay nabaligyan na gud ako ni mga. Kahit na bubugas ang halindan pero wa pa na ako magputod. Ngas, ita maga maluoy mo maga sa mga shout out po mga sa lahat po dyan mga. Ayan, at saging mga hapit na harvest. Yan, salamat sa mga viewers mga. Thank you po sa lahat. Ayan, hapit na itong harvest sa saging mga. Ayan. Nga dabong naman siya, dabong-dabong pa nga pero dagko sa buro. Kaloyan kita ni mga. Ayan, mga, di pa tada ko put doon pero put doon na to kasi munahan to sa uban. Mga, ato na lipot na to sa aking mga. Ay bisig maunahan to sa uban, di pa ta makaputod na niya mga. Nabayaran na biyan niya, kalawat po kayo mga. Mga, ato put doon mga. Mga, putod na gini karon mga. Putod na gini karon. Pero mga. Yan na mga. Yan na. Mga.
Tara maga, saging maga, putod na maga. Tara. Dara, maga, dana maga. Tara. Sa una maga, saha atong ipasaan karon bunga na maga. Nakaputod na kita sa atong hinaguan maga. Na. Tara, maga. Itong unang buwan maga, saha atong ipasaan. Karon, maga. Ada na nakita sa atong hinaguan. Nakakuha na kita, nakaani na kita maga, nakaharvest na kita mga pila-pila ka dagkoon nga saging. Ha. Ano maga, basta magpugit ang maga. May maani kita maga, kay kaluyan man ta sa Ginoo maga. Puhon. Maga oh. Oh. Una ba yung paningkamot oh, karon ada natin nakuha maga sa tumog paningkamot. Maga. Oh, tara maga. Oh, napahit ubasagi ng maga, namunga na po uban maga. Oh. To, kadto maga, may bunga na to. Puhon maga, kuno siguro maga, makaani na makaharvest sa putan na maga. Oh. Yanga ko maga kay isuda tundaan din maga pakilid. Pakilid kay andan. Di basta mapatak tamak kay kasi malamba ta. Magto kamo na ni. Maga, tong kita nom kay maga. Narang atong kita nom kanina. Puhon maga, makalian ta. Harvest kita na puhon. Maga. Masagi na ko maga, namatay maga. Panlabo. Sa una, saha atong ipasan. Karon bunga na maga. Bunga na sa saha atong ipasan sa una. Ano maga. Bunga na sa saha atong ipasan. Maga, lisod na kandahan maga. Itang patakag. Tamak-tamak kay basing mabulos na yung buho. Sa kumbato nya bakilid pa gyud. Maga. Tara kung palay sa ubos. Maklaro maga siguro. Yay, delikado gyud maga. Bato. Kita simba ko mapiangot ang tiil nawa na. Tuwa itong pamilya. Sa itong paningkamot. Kung ano, baldado na ta. Maga, hapit ko na abot. Pila-pila kalakaw na lang maga, abot ta sa itong kuan. Abot ta sa itong balay. Tipak pa kong cellphone maga, kaya naigos ba to? Nahulog, naigos ba to? Yan, salamat sa mga viewers dyan maga. Maraming salamat sa mga viewers po. Ay. Maga. Yay. Nabaligyan ako sa ginga mga dugera, mga siguro mga 2 weeks na. Pero karon na nagiputod guys. Sa una pagbaligyan ako mga gagmay pa man to. Dabong pa. Karon pwede na. Pwede na, maunan tas uban. Maga. Hapit kita mabot maga. Kumpalay, nara kumpalay maga, hapit na mabot. Pila kalakaw na lang abot ta. Kapoy po kumaga ay. Kapoy gini maning kamot na maga para makaon. Pero mas kapoy gito magandi ka maning kamot. Umupukay kanon. Naga pauli ko maga gikan ta nagharvest ato ang saging. Gikan ta nagputod. Tara. Salamat kumaga sa mga viewers maga. Thank you po talaga maga. Thank you. Pa! Unsa na pa? Ha? Saging mana? Uy, saging mana apa? Saging mana?
Mga hanap-hanap to itong camera. Lanjut. Ano mga? Nah, ikuha na gid mga. Ano na mga? Sala ako sa itanom. Ya, narato pader mga. Nagaputos ubos pader karon. Anom, ay. Saan mga abdam tos uwan. Mga. Tanong tag saging para makakaon ta pohon mga. Kalayo ito sa Ginoo. Mga. May gumana dagko ng uwan. Mga oh. Dagko ng uwan. Mga, narata diri. Nagbot ako daan mga, diri. Mga. Apa? Para mga. Mga, last na niyo tukunan. Ni. Muna na isang last. Tara. Ayun niyo mga. Ayun ta tanom. Mga. Ano mga, humanagid ako sa kakwan. Unan, upat kasaging mga, natanom na to tanan. Mga, salamat sa mga viewers ko dyan. Thank you sa lahat mga. Sana supportaran niyo pa channel ko mga. Yan, thank you mga. Oh, hi! Yan mga. Salamat po talaga mga.